Kapuso, lauman nga mabatyagan ang mabugnaw nga panahon o ang ubos nga temperatura sa tunga-tungang bahin sa Enero hangtod na sa buwan sa Pebrero dinhi sa Sugbo ug sa ubang dapit sa Kabisay-an nunot sa pagkusog sa hanging amihan. Base sa climatological record sa pag-asa, masinati ang ubos nga temperatura sa Sugbo nga moabot sa 24 degrees Celsius sa hinapos nga bahin sa Enero hangtod na sa Pebrero. Sa pakaron, ang extreme northern Luzon pa ang nakasinati sa mabugnaw nga temperatura nunot sa hanging amihan. Gawas ni ini gipanglantawan usab ang near normal o above normal nga gidaghanon sa uwan nga mabubo sa Sugbo sa buwan sa Enero tungod sa La Nina-like conditions. Sa record sa pag-asa, 0 to 1 ang bagyo nga posibleng maumol sa buwan sa Enero. Hinuon matod sa pag-asa, sa pagkakaroon wala pa'y weather disturbance sama sa LTA o bagyo nga mamahimong maumol sa musunod nga tulo ka adlaw. Maayong dagan sa panahon ang masinati karong weekend. Diri sa tuwa sa Central Visayas and rest of Visayas, so within this week, generally fair weather ta. And naagihapon chance of kining isolated rain showers and localized thunderstorms, but short duration kini, taas ang gihapon na walay ulan.